Hello everyone, good morning. Another day, another vlog. Hello guys, I'm back. So, mga pita guys, pasensya na karon lang nakabalik og upload no. Kay busy kaayo ko. Char. Busy kaayo ang inyong manang. So, and guys, ay do, mga pita do. La, akong bata guys, oh, char. Hi, say hi. And tomorrow is your birthday. Duno. Mama, Andrew. Say hi to my vlog, Dudong. Na tomorrow is my birthday, guys. Advance happy birthday to me. March 15, di ba, Dong? Yan. Magkutaw sa kunya og Milo, guys. So yan guys, naghagpat na og talbos ng kamote nga akong igsuon kay ihaning sagulan og sardinas para sa among pamahaw. Yummy! Plus na ami dire usa ka buk sardinas guys. Señorita Sardines. Ayan. So mao ni siya. Tapos ako magkutaw kog Milo para sa bata. Yan guys. Timplahan na ako si Dudong. Dudong, anong bukas man na imuhang sinina? Excuse me ka yaban kag ini tubig diha. Samang ka oy. Mainit is papasay. Nagunsam siya sli oh. Tan-aw siya dito skanding. Yun guys. Ito tayo gawas doon. Pero, Mainitan nyo. Yan, gamayon na siya kini tubig. Napangag ng tasa lagi oh. And guys, kutawan na tog tarong. Tilawan na to kung tamis ra ba. Kuang kamay. So ayan, ang sister ko guys, say hi. Oh, Hi. silent. Busy siya guys, kay siya may magluto sa umaga. buntag. Ako sa gabi imang ko, ting panihapon din siya buntagon. So, i-ready na niya ron. And guys, while waiting siya sa gitak-ang niya nga lungagan. So, iya pa nang gihagpat ang talbos ng kamote. And guys, ko na ning painom sa among bata. Dudong, nganong gisapot ikaw? Gisapot siya guys kay di siya gusto magsinina kay galimutan. Ayaw dong magbad lagi ka. Ulo. Si hi. Paguba-guba sa imong naong. Uy, sayang kagwapo nimo. And guys, mamainit pa ninyo guys. You want biscuit? Ha? Na biscuit dito sa balde. And guys, hello. Ayaw pagbad lang ga. Gatawa. Ayaw pagbad ha. Na mainit ta everyone. Na mainit ta ninyo. Mamainit ta. Mamainit ta guys. Nami biskwit dere. Yan. Mo ni gusto sa mong bata sagol sa Milo. Ipakuan siya kay para matulon ra niya diretso, di ba Dudong? Gahukas maning bata Di kay pakita sa video ha, kay bawal na ba ipakita. Gahukas ang bata. Gahukas walay sinina. Nako Andro. Tapos nagdala-dala pa siya og kuan newspaper guys, murag kamao. Mo kang basa na dong? Dili. Wag ka sinina, bawal ka. You're not allowed. Hindi ka pwede pakuan sa. Ayan. Ako lang. Mama lang, mausik. Nam-nam. Mama. Kita mo dito. Hello guys. Mamainit na tanin nyo. Ayan, akong hungitan si Dodong. Kay dili ni siya ka maumuhungit. And then, aside from that, mapaso niya siya. Say hi to Dong, say hi to my vlog. Say hi. Ano din na? Hi.
Dili na init? Or still hot pa? Hi everyone. Suko siya guys, kay gusto niya ipahukas gini yung sinina. And then ako siya ngayon na niya kailangan magsuot gid og sinina kay panhuton unya. Tapos bawal pag yun ipakita ang bata sa YouTube nga naghubo, di ba? Ayan. Suko jud kay siya guys, ako lang gilam-alaman. May gani guys kay sugot ra siya nga iyang ipasuot og balik. High five. High five, dili. High five, mama. Ano sa? High five. High five. So, unsa may balita karon dro? Unsa may tabo karon dro? Gidala-dala newspaper. Mag 5 years old na siya ug mapuhon guys, March 15, 2023. Mag 5 anyos na ni siya. Or 5 years old. Kaso, delayed development ni siyang bataa kay dili pa rin siya kamang mistorya guys. Ayan. Ampo gihapon mi sa kahitasaan nga unta maabot ang saktong panahon nga makamao na gid mistorya si Dodong. Baka litok-litok siya gamay guys, like mama, papa, nana, tata, kanang mga ginagmay lang gid nga words guys ba. Sumao na iyahang makaya sa iyahang kaugalingon. Mo na makaya niya og litok. Pero kanang uban nga tinag-asa kaayo nga mga istoryahon dili pag gid siya kamao. So, hopefully, nga maabot ang saktong oras nga, magkat-on na gid siya og istorya nga kanang tinag-as, guys. Munang mag-ampo gihapon mis kahita sa ano. So, still, survive gihapon ang bata. Grabe ni og kaagi bataa. Ni ba, Dudong? Love, mama og papa, no? Mama. Oh, see, guys. Cute kayo, paraygon kayo, puro buyag. Mama. Dili rin ako tinod anak guys, pero ako ni siyang gitrato nga para na kong anak yun. And then, masarap din pakinggan guys, lalong-lalo na yung pagtawag niya sa akin ng mama. Yan. Bisaya to Tagalog, tani dong kay, na ubang mga viewers na to nga nahihirapan sa pag-intindi. Dili sila makasabot sa Bisaya words tanan dong. So, kailangan natin, magtagalog din tayo paminsan-minsan. Para naman maintindihan nila yung mga sinabi natin. Sinabi ko. Ayan. What? Sa pagsasalita ko, guys. Nana. So ako, hindi rin ako sanay magsalita ng Tagalog, pero I will do my best, guys. Uh-oh. Para lang sa atong mga viewers nga magtan-aw ani nga video. So please like, comment, and subscribe my channel, guys. Milan's Vlog. So buhay probinsya ra gid taw niyang pang-content na ko ani, guys. Simple lang. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na. And thank you very much. Thank you kaayo ninyo, guys. Shout out to Ate Mercy Vlog. Akong solid fan. Pero may gusto magtanawan sa kong vlog, guys. Bisag simple lang kaayo. Gabi nagkomento siya sa akong last nga vlog. And then, sabi niya doon, bakit hindi daw ako nakapag-upload ng bagong video? Tapos, nag-reply ako sa kanya kagabi. Sinabihan ko siya na, wala pa akong maisip na ibang content. So, ito guys, may bago na akong upload. So, paki-support naman. Thank you so much. And then finally guys, pagising ko kanina,
70 subscribers na ako So, bahala og hinay-hinay lang siya, no? Until maabot ginako ni 1,000 subscribers para ma-monetize ang akong channel. Guys. Nang hinuyod pas dudo. Chika-chika sa umagahan. Ano, itarong do kay sabod niya ning Milo nimo. Chika-chika sa umagahan. Ayan. Mga pita ninyo. Sa bata guys, kay Milo din ako kay magkutar ako ang kagalingon nga kape. Kape ako guys. Kay syempre ang bata bawal sa kape, di ba? So kailangan milk o Milo gini ang para sa bata. Yan. Free to comment below kinsay magpa-shout out para i-shout out nako sa next video nako. So, comment lang mo guys. Shout out sa kumanghod nga si Melissa. Busy kay siya guys. Siya mo'y nagluto karon sa pamahaw na mo kay siya ang kusinera. Shout out po sa iyahang ka-live-in partner si Bro Junel nga nasa Lapu-Lapu, Cebu. So kung nagtan-aw magkani nga video, bro. Yeah. Shout out sa inyong lahat. Sa mga taga-lain-lain lugar nga nag-subscribe sa ako, thank you so much guys. Shout out ko ninyong tanan. And have a good day. Ingat lang tayo palagi guys ha. Kayo rin, mag-ingat kayo palagi dyan. Sa mga nag-work, always ingat. Ayo. Lagi ito siya. Almost done na. Gamay na lang guys. No, gamay na lang. Yan. Na mainit as papasay. Eka, manglaba po ko ron. Naghuman ako ani guys, manglaba ko. Kay, gianam-anam na ako kung bulingon gahapon, nanglaba ko sa mga decolor and then karon mga puti na sad. Ako tong gihumulan ako mga puti gahapon guys. Para mga tangtang dito mga mancha o mga insa pa to mga hugaw nga nitapot sinina. So, kailangan ito na ko siya kusukusuan ron. Kay, og dugay-dugayo na to guys, mabaho biyang sinina, di ba? Mabaho yung mga damit kapag patagalin pa. So, kailangan na natin ugkatin. Inalamig sa labhan. Guys. Ngayon manglaba si mama ron ha. Ikaw magbehave ka dire ha. Kaya manamang kag timo. Pwede sa gapon, sa imong labas. Si Ate Misay. Pwede bita pero lisura. Kaya sa kami Cynthia, tubod. Yehey! Good job, Andrew! Yehey! Very good! See guys, nahurot din yung usa ka mabaw sa Milo. Mabaw sa tasa nga Milo guys. Nahurot din dodo. Yehey! Down clap hands! Thank you! Thanks God! Nahurot na. Tapos ang yung biscuit guys ay sobra. So, unya na po ni snack ni niya guys. Yahaning konsumo para dili gutomon ang bata. Diba dong? Ayan. So, trapuho na to kay nabasa. A few moments later. So, ayan guys. Tapos sa dudang mainit. So, maglaban ako ron. Ayan. Thank you Lord. Busog na si Dudong. So, wala. Wala siya nabusog guys. Ito. Nagluto pa sa timisay para pamahaw. So, siya ang maghungit ni mo later on ha. Dili. Kisa man dahil mo ang pahungiton ako.
Si mama lang di oy. Ka-good job. Ngayon guys, tapos sa sidudong mamainit. So ako na pod ang mamainit karon kay para after ako na sad ang manglaba. So and guys. So salamat sa inyong tanan guys sa inyong pagsuporta nako. Milan's Vlog. So please subscribe guys sa my YouTube channel. Na goodbye everyone. Dito na lang magtapos ang among vlog. Goodbye. God bless us all. I love you all. Mwah. Goodbye.